Zacarias 8. Unya giingnan ako sa Ginoo nga labing gamhanan. Buot kong tabangan ang Jerusalem tungod sa akong gugma kaniya. Tungod niini nasuko pag-ayo ako sa iyang mga kaaway. Mubalik ako sa Jerusalem, ang balaan kong syudad, ug mopuyo ako didto. Unya ang Jerusalem pagatawgon og syudad nga masinugtanon ug ang bukid sa Ginoo nga labing gamhanan pagatawgon og balaan nga bukid. Ang mga tigulang manglingkod na pag-usab sa kadalanan sa Jerusalem ug tungod sa katigulang nila magsungkod na sila. Magkatap-usab sa kadalanan ang mga kabataan nga magdula. Kung makapahibulong kini sa katawhan nga nahibilin ning mga adlaw, dili kini makapahibulong kanako. Luwason ko gayud ang akong katawhan gikan sa mga nasod sa silakan ug sa mga nasod sa kasadpan, ug dad-on ko sila balik sa Jerusalem ug papuy-on didto. Sila ako ng katawhan ug ako ila ng Dios, ug maghari ako kanila nga matinud-anon ug makiangayon. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Lig-una ang inyong kaugalingon. Karon nakadungog kamo sa mga pulong nga gisulti sa mga propeta sukad sa pagpahimutang sa patukuranan sa akong templo sa dihang gitukod kini pag-usab. Kay sa wala pa kini mahitabo, walay tawo nga nagtrabaho ug wala usay mga mananap nga magamit sa pagtrabaho. Wala usay na nalipod kanila batok sa ilang mga kaaway, kay gihimo kong kaaway ang usag-usa katawo. Apan karon lahi na ang akong pagtagad niining nahibilin nga katawhan kay sa kaniadto. Paharion ko na ang kalinaw ug wala nay maghasol kaninyo. Magmabungahon na ang mga paras ug ang kaumahan ug muhatag usab ug ulan ang langit. Kining tanan ihatag ko sa katawhan nga nahibilin. Ingon nga nahimo kamong daotang sanglitanan sa kanasuran o katawhan sa Juda ug Israel. Luwason ko kamo og himuong panalangin ngadto sa tanang katawhan. Ayaw kahadlok ug lig-una ang inyong kaugalingon. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ingon nga gipahiagom ko gayud kamo sa daotan sa dihang gihagit sa inyong katigulangan ang akong kasuko. Sa samang paagi karon nagtinguha ako sa kaayuhan sa Jerusalem ug sa katawhan sa Juda. Busa dili kamo angay nga mahadlok. Mao kini ang angay ninyong buhaton. Isulti ninyo sa usag-usa ang matuod ug hatagi sa hustisya ang inyong isigataw ug pagdinaitay kamo. Ayaw paglaraw daotan batok sa inyong isigataw ug ayaw pagpanumpa og bakak kay gikasilagan ko kini. Giingan ako sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pagpuasa sa ikaupat, sa ikalima, sa ikapito ug sa ikanapulo nga bulan mahimong mga panahon sa kalipay, sa pagmaya ug sa masadya nga mga kasaulugan alang sa Juda. Busa higugmaan ninyo ang kamatuoran ug ang pakigdait. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Muanhi dinhi ang mga lumulupyo sa daghang mga syudad. Moingon ang mga lumulupyo sa usa ka syudad ngadto sa lain. Simbahon ta ang Ginoo nga labing gamhanan ug pangayoon ta ang iyang panalangin. Tana mangadto kita. Daghang katawhan ug gamhanang mga nasod ang muanhi aron pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa Jerusalem ug aron sa pagpangayo sa iyang panalangin.
ni adtong mga adlaw na pulo ka tawo nga gikan sa nagkalain-laing nasod ang mugunit sa sapot sa usa ka Hudeyo ug moingon, pauban na kami kay nasayod kami nga ang Dios nag-uban kanimo.